Ang ilang pagampu taas. Sa di na siguro nga ng luhod. Mayo lang siguro kung ng luhod ta din eh. Carpet man eh. Humuk-humuk yun tayo nga tong luhod. Pero ang naadiha, labi na ko ang siminto din ha, libaong. Kana bang wapay, wapa na hamis. Basta pag ilin-ilin ka, dugayan, biya na itong luhod, no? Musantik, biya, di, sa itong putok-putokan, sa itong ulo, kayo, sakit na kayo, labi na kong gulang na. Ambot ka ha kung ang ilang concentration sa pagampo na pa ha? Tungod sa pagkataas sa pagampo. Mabitaw nga ginaingon basta naagan ka sa public ug ikaw mo ampo. It should be straightforward, brief and concise. Kaya ang Ginoo nag-ingon, before you speak, I will answer and while you were yet speaking, I will hear. Bisan kung wala pa ito, gibungat ang mga pulong, kasabot ang ginoo. Kanya nga nung imo mang pagtuson, nga tungod sa pagtagik niya ng mga pulong, nga pirti kayong taasa, ang uban. <laughs> Wana sa concentration sa pagampo. Kay tungod ilang pagampo, shallow. Hapaw. Tanawa ba ko na ninyo ang suba? kung shallow gani siya, mabatian ni mo ang rushing of waters. Shhh, ang din, ang pag, pag, agay sa tubig, mabatian ni mo. Pero kung suba gani nga lalom, makabati ba ta? Dili. Kung dulot yun ang atong pagpangalagad sa ginoo, dili na kinahanglan i-advertise na sa katilingban kung unsa ang atong pagtuo. It is just a silent river. Silent Lake. Pero usay ginapakita sa uban nga sa ilang mga pagampo gagamit ni ining mga pulungan ni. Eh. Pero may ang Biblia. Shallow. Taas ilang pagampo. Nindot nga mga pulong ang ilang ginagamit ng mga adjective aron magmodify ni ana. Pirang ang pangutana ang Ginoo ka nalipay. No one makes claim justly or speak honestly sa din nga magbungat kita niya labi na kung wala matransform ang ato nga mga kinabuhi. Maupod ni bitaw kay hapit na ba yung Ang uban ko no, kung mag ko no, the, these people are spinning tails like politicians. Ang kini mga politicians, saad, saad, aron lamang makakuha og buto, pag-abot na ang ibuto, nawala ang saad. They're telling these promises, spinning tales, like politicians. Labi na sa kuana, ni sulod braba ang kining politics sa organization. Ambot lang ka. Unsa hinahitabo na ron? Pero God sees and doesn't ignore. He knows what is right. Pero ambot lang. Nga nung naingon, siya na po'y nasayon. Mga kaigsunan, ikatulong nga rason after sin was discovered, after the shallowness sa ato nga relasyon sa Ginoo, tungod po sa rason, pagkagahi o ulo. Nailingwahi karon sa kanigining mga ilunggo, ginganlag pagkabatinggilan nga tao na pag iisa nga lampingasan unsa na nang mga pulungan na nasa atoa kung unsaon na paghubad pareha ra po siguro na sa pagkabagagnao pero di po nato. to <laughs> maayo pud isulti maot no? man pud nga isulti nato sa naong gyud sa nga kanang mga pulunga pero mao ni ang nakita sa Ginoo nga ang gino, ang tao nagpakaroon ng nun, nga religyoso, pero ang iyan yung binuhatan, layo sa kamaturan. It is because mihari ang sala. Tanawa, for your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquity, and your lips have spoken lies, and your tongue hath has muttered, hath muttered perverseness. So, kwahi. Versikulo 4. Kung sa iging yung versikulo 4. Walay naghangyo sa pagkamatarong liman ka Kay wala naghangyo sa pagkamatarong. Nausahon ka rin pag sa gino, wala mang gani sila naghangyo. O walay naga pangaliw ni Sunan. Ay, si Buhano ko niyo sa Hilison na ito ni Tokono. Hindi taasa po. O walay nagapangaliw po sa kamatuuran. Ang ilang relasyon sa dinang ang hibalaan sa ginoon, maura na, yano, o wala na. They did not discover the truth in the word of the Lord. Huna-huna nila, they are already equipped. Pero ang si ang panghitabo, wala sila nagahangyo sa pagkamatarong o wala nagapangaliw po sa kamatuuran, sila nagasalig sa kakawangan o nagasulti o mga bakak. Sila nag sa kadautan o nanganak sa kasalanan. Ay hey, lang yan. Ginapanganak. Sa pag ginapanamkon ba? kun, They bring forth iniquity. Maukin ang pulong ni Isaiah. Kaya kung tanaw na to, ugdugang pa. Nga nung nakahimo si Isaiah sa pagsugilon ini, din hinato makita karon ang transession sa verse 4. Kung sa English na nagsugod ta ganina, kinsa ang culprit? You ug your. Sa verse 4, karon na i-transition. Kini sila sa kamo, kamo, pag ni Isaiah, kamo, kaoban mo nila. So, unsa mana na si nila. They, you, you are friend with they. Tanawa ang verse 4. Kung sa English na ito, basahon, no? None calleth for justice, for any pleadeth for truth. They trust. Huh? They trust in vanity. So siyo, iyo, kamo, gingan una, kauban mo nila. Mo ni karon. Sila. Sila nagasalig sa kakawangan o nagasulti sa mga bakak. Sila nanamkon sa kadautan o nanganak sa kasalanan. Kauban ni si kamo, kauban ni sila. Dahil yun, po transition. Sa iyahan na nga pagpadayon sa pagsaysay. Mga kaigsuonan, dinhi nakita ni Isaias. They are so stubborn that they will not repent. Gahi ang ilang mga ulo nga dili sila maghinulsol kay dili pud sila nagtuo nga nakasala sila. unsaon nila ila paghinulsol nga wala man sila mibati og pagpakasala. Mao ni nga nag-ingon ang balang kasulatan, They are stubborn. Gahi. Ug ulo, bating kung sa ilong pa. Wa sila naghidulsol sa ilang mga sala. They did not return to God. Wa sila may balik. Sa gino, instead of running towards God, where they know they should go, ang nahitabo in arrogance, they run after evil. They run after fame. They run after the accolades of men. Asa sila padulong? Sayutan lang ang mga pagdaig sa tao. Dito sila padulong aron mailhan sila. Pero wala sila midagan ngadto sa Ginoo aron nga maghinulsol. Oh, na nga nagpakamatay ang Ginoo aron ta nga matubos ta sa atong mga sala. Mga nang si Ginoong Isus one time sa dinha nga misaka siya sa Mount of Olives, nagtanaw siya sa Jerusalem. Unsa iyang giingon? O Israel, Israel, ngano man nga inyo mang gipamatay ang mga propeta nga nagahatag kaninyo pahimangno? Sama sa himungaan nga inahan nga nagatawag sa iyang piso, ilalom sa iyahang mga pako. Apan ka mo dili man, dili magpailalom, dili ganahan mamati sa pagdumala ni Ginoong Iso Kristo, nga diliman dili man mo, mudool. Mga kaigsunan, nakita na ni na Ginoong Iso, gisultihan niya ang mga Pangulo apan gahi ang ilang mga ulo. Wala nagasubay sa patukuranan sa balang ng kasulatan kay tungod sila nagadagan sa fame and fortune and accolades of men. And it is only temporal. Temporal yun ra. Lumalabay ra. So, ang sama ng resulta. Mauna nga itong kalibutan karon Our country is experiencing the darkest days in our history. Di lang kay our country. Our world! Naga-experiensya ka sa pinakangit-ngit na sugilanon sa tibuok kalibutan. Tuod na may sugilanon nga gingalan na itong dark ages. Pero karon mas sobra pa ni. Eh. Mabitaw na nga sa si Ginoong Isus one time nakasulti. Kung mabalik ang anak sa tao, makakaplag ba kasi ang pagtuo sa kalibutan? Nakakaplag ka siya pagtuo. It is because even the leaders during the time of Isaiah did not hearken the voice of God. Wala sila na mati. So, ang resulta, timani, di eh, dili ikalimot, ilihog ko project numbers 32, 23. Maskin unsaon sa, sa tao o paningkamot. Aron mataguan ang mga sikrito ng mga sala. Numbers 32.23 Makita nato nga mugawas ug mugawas gayo ang kamaturan. Tuod, makatago ta sa taas-taas ng pangapanahon. Pero karon, on sa sa balaan kasulatan. Numbers 32.23 But if ye will not do so, kung ni mo na kanang buhaton, behold, ye have sinned against the Lord, and be sure your sin will find you out. Muabot ang panahon ngang sala iga pasundaya ko niya. Sa karon dili pa, malipay kay tungod sikreto nga wala na hibalaan. Pero moabot ang panahon nang gigipasundayag ang tinago nga mga sala. Be sure your sin will find you out. Mao na nga ang resulta mga kaigsuonan. Kung basahon nato pagpadayon, asa na tanad 5. Sa verse 5, dugang nga pagkahinumdom naghatag diri og picture si Isaiah. Bisaya. Bisaya misa ya. Sila nagapusa sa mga itlog sa mga bitin. Kung inyong matbasa din sa King James Version ng English, they hatch cockatrice egg. Unsa man maning cockatrice, dili pa ko mo padulong din sa bitin. Kining cockatrice. Ang cockatrice, sumala pa sa folklore yung ginap project nila. Unsa <coughs> man gani, ang cock, manok ang iyang ulo manok, iyang pako manok, iyang tiil manok, pero lawa, serpente. Bitin. Mao na ang gihulagway. Pero sa pagkatinood, kini nga mga pulungan ni, eh, dili sa Greek, ah, sa Hebrew term. Serpent belongs to the family of snakes. Mao na nga giingon diri gihubad sa Cebuano, sila nagapusa sa mga sa mga itlog sa mga bitin na sila gi panghambin na kining mga unsa man ni ganing bitin nga usahay nga atong atong ikumpara maingon nga hayop ka kung sa mga tagalog pa maghibog sa lida ba o nya kung kuyog nimo sa balay sa balay kuno nya gi, gi kining helper bana moingon ni nga unsa na sa, sa tagalog ang bitin gani ahas ka okay kuan kuno kana mutra idur ba Unta, ila naman unta sila. Pero ano po yung iyang gisuong pag iyang bana? Sa ato pa, kininga nga istorya ni, ni Isaiah na ay mga pangulo nga nagapusa sila o itlog sa bitin. Nga naman, ginahambi nila kay Mutraidor. Nga nagahanay, o oh, ginahanay pa yun, sa balay, sa lawa-lawa, sila naghanay utang, lawa-lawa ay maghimo sa iyang balay. Pero i ang ang lawa-lawa, sila mismo ang naghanay. Unsa may kagamitan? Unsa may purpose sa sa spider web? Aron mo dakop sa iyang kanunon, di ba? Aron matrap diha. Ngiti eh, nagpusa na sila og itlog sa bitin. Unya nagbutang pagid sila og laang trap. Nga aron mga makuha nila dinha. Sila naghanay sa balay sa lawa-lawa kadtong magakaon sa itlog mamatay so kinsa gani ilang mabiktima oh sorry patay patay man siguro o mabiktima mo na ang punto ni na og kadtong mapusa mugula ingon nga bitin kay mao na may ilang gi culture mo na nga sa ila nga pag, pag figure out ng ingon ani hunato ingon ana ona ninyo og giplano na daan ang Biblia nagsulti ha, dili ako. Biblia mo inag ingon. Na they are hatching. Ilang gipangandaman daan nga sila magapusa nining itlog sa bitin. Nagandam sila glaang. Aron nga matrap. Unya kung kinsa man gani ang mukaon ni awa na biktima. Nya katong mupusa, mugula ingon nga bitin nga mo oh, na to sila'y mga successor. Oh, Sunod. Versikulo 6. <coughs> ang ilang mga hinabol, gihabol ba? Their webs. Ang giingon din ang ilang gihabol nga, nga katong muraglaan. <coughs> ang ilang mga hinabol, dili mga himo nga mga bisti. Ni magatabon sila sa ilang kaugalingon, sa ilang mga buhat, kaya supposed to be, it's a cover-up, it's a trap. Aron nga ma, malit-ag nilang uban. Ang ilang mga buhat, mao ang mga buhat sa kadautan, o ang mga buhat sa pagpanlupig anaas sa ilang mga kamot. Saan man na Ang ilang mga buhat, mao lamang ang pagpanglupig. Isa-isa yan Lagingon. Di na pa si lang ta. Eh ang mga, ang iglesia karon nahimo nahimu ang biktima. Nahimo sila nga nestling ground Niining mga sirpinti. Aron kita maligkawas. Ginatudloan ta sa balaan kasulatan. Aron ang atong mga pagampo, dili pariha sa lamok. Nga muragongrong rong diha. Mga lingyungyo, nga dili ganahan ang ginuo mamati. Ang pagampo sa tawo nga uh, dautan, dili ganahan ng gino Niyosay, ang Ginoo mamati. Ni ang tawo magbagulbol, Ginoo ano dili mamutubag ang ginuo nako. Tungod sa rason ano po na, nga kita na po ng questionably di ay. <clears throat> so mga kaigsunan, nagpadayon. Ang resulta kulang na o oh, pag-iya ang gino. Lack of guidance. Hindi naman ganahan ang gino mamaki. <clears throat> kita naglaong, kita nagkapa kapa na, kita natumba, kita usahay mo agulo. Sa dinha nga ang ginoo oh, dili na mugiya ka na When you lose God's guiding hand, you can only hope for light and the brightness to see, but all that around you is spiritual darkness. Gusto tanga makakita sa kahayag, pero kung sa kauna to sa kahayag. Sa kadaku na sa gihimo nga kadautan nga ang iglesia mismo nagantos. So, sa ilang gihimo. After gimension ni Isaiah nga, you Your, miingon siya nga Kauban ni you. Og si they, kauban ni, ang inyong binuhatan, their works. Verse 7. Kung sa gingon. Ang ilang mga tiil, kini sila, ma? Mauna ni sila ganina. <coughs> Katong sila, ang ilang mga tiil, manalagan padulong sa kadautan. And they think nga, oh, mauna ni ang dalag sa ginoo. Pero asa ni sila padulong? Padulong sa kadautan o sila madali nga muula sa dugo nga inusinti. So kung ang panahon mangani. gani, mauna niyang giingon din ni Jesus, ni Pablo sa Roma 8 35 man siguro na, nga sama sa karniro nga kita ilihawon sa matag adlaw we are like ships nga gi-guide nga to sa slaughterhouse aron pagapatyon Bisan inusinti. Iula na ang dugo. Kaya nga naman, ang ilang hunahuna, it has been adulterated by the doctrines of the devil. Ang ilang mga hunahuna, huna hunahuna sa kasalanan, kasubanan, o kalaglagan, ana sa ilang mga agianan. Ang ilang hunahuna, hindi ma-transform. Ginapadayag nila sa tao, ginoo ang ilang ginatawag. Pero sa pagkatino, ang ginaudili, ganoon na mamati. Kaya wala magsubay sa ihang mga mando. Versikulo 8. Sila wala magpanghibalo sa dalan sa pakigdait o walay hustisya sa ilang mga paglakaw-lakaw. Sila man naghimo alang sa kanila o baliko ng mga dalan bisan kinsa nga mula kau niini wala makaila sa pakigdait. Kaying lang pag mission, pag pagsulti. It is just only entertainment. Entertainment lang. Pero kung maghisgot ka og dalan nga iya sa Ginoo, ingon ang Ginoo ana. Nawala na gyud. Ingon ang anak. Pero nagpasiuna daan, nagsulti, wala sila mangita sa paghinulsul. Wala sila mubalik sa ginoo. Muna ang resulta sa kinabuhi nila. Kulang og guidance sa ginoo. Kulang o pagkamaayo. Kaya ilang gipasulabi ang ilang hunahuna. Hunahuna nila nga, iyan ni sa ginoo, pero dili di ay. Mga mga kung ang hunahuna sa tao, Nagunauna siya nga insakto yang gihimuon sa unya papangay pa sa ilo. insakto mo lagi ang hunauna. Pero kung bibliya imong basihan, dili mao. Ang ikatulog pa niya na ang rason, walay grasya gikan sa Ginoo. Bersikulo 9b. Tungod niini ang hustisya halayo kanato. Gigamit karon ni Isaiah ang ikatulo nga explanation. Nagsugod siya sa you, your, nagsugod, nagsunod siya sa they, karon giapil na ni Isaiah iyang kaugalingon. Siguro maghunahuna po siguro mga tao. Oh, si Isaiah, siguro ang tarong. Pero karon gi-identify ni Isaiah iyang kaugalingon nga kita, kanato. Huh? Tungod ni ini ang hostisya, halayo, kanato. Pero hinoon, sa panahon ni Akan, sa dina nga siya ng hilabot sa mga balaang butang iya sa Ginoo, ang tibok baya nasod sa si Israel mo'y nagantos. Ngunit usahay, madalahig ta ba? Nga nakaingon si Isaiah, tungod ni ini, ang hustisya halayo ka na to. Ni makaapas ka na to ang pagkamatarong Kita mangita sa kahayag apan ani karon ang kangit-ngit. O mangita sa kasidlak apan kita magalakaw sa kadulum. Mawala ba na? Kangit-ngit o kadulum? Ilunggo lang kadulum. Nangapa ka tayo gusto ta mo mangita o kahayag? Kanabi mga sugilanon bitaw sa mga minero nga nag nag, ka eh, na bang... na, Natrap ba? Ang ilang agyana na nahunlak. Ngit-ngit kayo dito sa ilalom. Pero sa dina nga nakakita sila og hayag sa adlaw, bisag gamay lang kayo. Paglaom na na. Bisang gamay kay sa unahan. Paglaom na na. Mahayo ko inyo lang na ginunta ang pagpati sa tao nga nagpangalagad sa ginoo. Pero ang nahitabo mo karon kita mangita sa kahayag tungod sa mga naay questionably nga mga Pangulo na anong unta sa kangit-ngit. Mangita ta sa kasidlak apan kita magalakaw sa kadulom. So kaya identify na ni Isaiah sa na kita. E Siguro, naman gi mga tarong po sa atong mga mimro. Ay, di, ay, ay, ako, muang po naman po kung hindi mapukutarong na pagkatao kay nasayod mo kung nakasala ako. Pero kung ang Biblia lang akong pa Inipod minsay man po ni nako, dili man ko ingon nga nagpakatarong ko sa kogalingon nga nagdala ni ini nga minsay. Igo e, ra bay nagbasa ni ini. Kamo nakabasa pud baya mo kung unsa gibasa karon? Unay mong ngutan na si Pastor Putot. maluwi ipod mo. Bersikologis. Kita nagapang hikap sa bumbong, sama sa buta. Pagkaluoy sa atong pagpangalagad, no? Uso ta mangita og kahayag. Nagkakapa-kapa na ta. Asa ah, ta mo agi. Oo, kita nagapanghikap ingon ni atong walay mga mata. Kita manghidog mo sa odo ingon sa kasalumsum. Odong tutok ng tuod. Pero dili taga ka kita kahayag, kay sama sa mga buta mo nang nadagma ta. Sa taliwala kanila nga mga supang kita ingon sa mga taong patay. As if we are living among a uh, we are dead among the living. Buhi naman tood kita kay gaginhawa pa ta. Pero ang atong kinabuhi giandam na lang sa pagsugnod sa impyerno. Mo nang ingon ni Isaias sa taliwala kanila ng mga supang kita ingon sa mga taong patay. Sigurado na ang kamatayon kung dili maghinulusol. So, identify ni Isaiah iyang kagalingon. Una, nga nung nahitabok kini, eh, tungod sa sala. Tungod sa pagkahataw. Tungod sa pagkagahig ulo. Ang resulta, kulang sa paggiya sa Ginoo. Kulang sa pagka maayo o kulang sa grasya. pagka Pagkaalaot. Bersikulo 11. Ingon e na po ni Isaiah, kitang tanan. Hindi <laughs> ko kumasa. <laughs> Murang liyan. <laughs> Kitang tanan na nagngulob. Yung na <laughs> na mga pagbatik. Yung na na Kitang tanan na nagngulob sama sa mga uso. O nagabakko sa mapait sama sa mga salampati. Kita mangita sa hustisya apan walay hikaplagan sa kaluwasan kapan kinihalayo ka na Tungod kay naay instigator sa paghimo sa daotan. Ang tibuok nasod sa Israel nag sa hilabihan tungod ni ining mga tawhana ni. Eh. So, kitang tanan na, nagantos. Di na lang nako na ni siguro tapuson kay ang atong oras, pating kusog ka mudagan. Versikulo <laughs> 12, eh, katapusan. Ay eh, naaparabay ba? Hangtod 12, <clears throat> eh, Tapusan. Kay ang among mga kalapasan, ginapadaghan sa imong atubangan. O imong mga sala, nagapamatuod, batok ka na mo. Kay ang mga kalapasan, ania, uban kanamo, og mo, mahatungod sa among mga kasalanan kami na ini. Maayon ang takong nga na kaila. mubalik sa ginoo. O, o niya, kay, wa pa man matapos ang termino. Padayon pa, himo sa kadautan. Pero iyan po lang nato pa kayo. Kini nga mga pahinomdom. Sa dinha nga kita magampo. Hinaot pa nga ang ginoo mamati nato. Maayo na lang kung moingon ang ginoo wait. Paabuta lang. O moingon gani ang ginoo nga no kay dili na maayo alang kanimo. Pero kung palitan magampo ra man ganita moingon ang ginoo nga. nabitaw sa atong pagampo with kaning karaan gani nato nga response atong... sa atong unsa kini nga pagampo gani Nanang kanang human sa scripture reading ba pastoral prayer <coughs> di ba sa pastoral prayer nato atong kantahon dayon nga hear our prayer oh lord human sa pagampo ginuo pamati ang among pagampo Hear our prayer, O Lord. Ang siya Incline thine ear to us. Sa ato pag ginoo, ikiling ang imo idulungo. Kaya siguro, hinay pagkasulti ba? <coughs> Di ba? Kung na'y makikistorya na ito, maki niya, wala na ito maklaro. Mungin Un ko sa ganito, ang sa ito? -us ang sa labi na ako, kakaw, kuska, kuska, chutay. Naghangyo ta sa you Ginoo, know, i i, i ang imong idulongog. incline thine ear to us and grant us your peace. Amen. Kung buot kita nga mosunod sa Ginoo, mulikay kita sa paghimo sa mga butang nga dili makapahimot kaniya. Kay basi ba ya nga atong pagampo, mahimog murag lamok hindi nga nahin. Pero kung naghimo lang tarong sa iyang atubangan, at ay, grabe yung pamati sa ginagawa. Bisa gagawaw yung pagampo, gagapamati sa iya. Huwag andam sa nga amutubag ka na ito. Hinaot pa ang ginom mga palangit na ito na akong pagampo. closing song, let's sing What a Friend We Have in Jesus. Hymn number 223, 323, 3, 2, 3. Shall we all stand? sa mong kinabuhi. Aniya kami nagduol kanimo. Tungod sa tawhanon na pagbati. Usahay madala kami sa kalibutanon na nga katuyuan. Apan kining tanan nga kawang lamang kung ikaw dili magapakiguban. Kung buot kami nga musulod sa imong himaya o Dios, tabangi kami nga ihiklin og isalikway mo kalibutanon nga mga pagdayig, kalibutanon nga mga aspiration, kay kini, kawang lamang. Gani gusto kami o Diyos na makakuban kanimo. Tudloi kami aron makahimo sa pagsubay sa imo mga patukuranan. Kung niya na mahimoot ikaw ang among halang, masulat din sa libro sa tulabuhi. Bulag-bulaga kami once pa ng protection. Kauban sa mandok sa mumbalan ng Espiritu nga mo'y maggahom mo sa buhay nga kasing kasin. Dagang salamat po Diyos. Nga ikaw, madagayaon kayo di mo pasaylo sa ako mga sala. Tangyo na mo kinilipan na. Tungod lamang sa ngalan ng Diyos na mas. Amen. Dalaigo ng Diyos sa katahom sa atong pagsimba ni Ninigang Gabion o mga kaigsunan na maghigalaan Imbitaron muna mo na mo og mga lawa sa ato nga uh, pagsimba. Sa tibok nga adlaw ipahulay kauban nato ang atong youth director sa Central Philippine Union Conference, Pastor Von Sanchez. Hinaot niya kalinaw, ug ang grasa sa Dios, magapag-uban to, gikan karon og hantud siya magbalik. Daghang salamat ug maayong sa tanan.